Daghan na mga nanindaw prutas sa dakbayan sa Tagbilaran sa Bohol. Pipila ka adlaw sa dili pasugaton ng bagong tuig kasagaran sa mga prutas lingin tungod kay gituhuan nga magdala kini og swerte inig sulod sa bagong tuig. Nang kiat-kiat, mansanas, mangga, piras, lemon, orange, cantaloupe, bayabas, buongon, grapes, watermelon ug pinya. Ang mga prutas sama sa tambis, tisa o kaimito na usab. Apan matod sa mga naninda, itandi sa mayaging tuig gamay pa ang namalit o gani na hadlok sila nga dili makabawi silang puhunan. Sa ilang gitan-aw nga wa kaayoy mamalit gumikan sa kamahal sa mga prutas kay taas naman daan ang ilahang pagkumpra nini. Apan sila nagampo ug naglaom nga mudagsa ang mga mamalitay ugma ug sa Sabado. Masking pandemic or naay bagyong udit na agyap daghan gyapong mamalit, nagdasok ang mamalit karon i-compare nimo mura jud kinamingawan jud kaayo na manahadlok mi kay unya di mi ka balik sa among puhunan kay puro ang mga prutas pud karon nagmahal.